gayod. And being the last day of our Novena Mass, makaingon ako nga it gives me mixed emotions. Mixed emotions of a little sadness and at the same time happiness. A little sadness tungod kay kining maanindot o panalagsaon nga espirituhanong kasinatian o debosyon sa pagsimba sa sayo sa kadlawon aron pagpalawom sa atong kalambigitan sa atong may gugmaong Ginoo. Kining espirituhanong pagpangandam nato sulod sa panahon sa Adbyento mahumana. However, more than the little sadness that perhaps many of us might be feeling, it also gives me, and many of us, I believe, a happy and wonderful feeling. Happy and wonderful feeling kay sa akong naobserbahan during this entire Misa de Gallo spiritual exercise nato. With the number of faithful attending our Novena Masses since day one. It is, maingon ko, overwhelmingly inspiring. Makadasig gayud, no? Makadasig ang pagtuo sa mga tao sa atong parokya. On the side note, one time, we even shared this observation among ourselves in our community, kay usually in our experience from our previous places of assignments with regard to the Misa de Gallo, kalabana gayod, 3 or 4 days after the start of the Misa de Gallo on the 16th, magkaanam gayod kana og kagamay, ang manimbahay. O mubalik rapod o kadaghan towards the end. But unlike here, consistent, if not mas gadaghan pa hinoon ang gasimba as days went by. Busa nakaingon ako nga makadasig ang pagtuo, the faith sa atong parokyano, mga tao sa atong parokyano. And for that, kahimutan unta kitang tanan sa atong Ginoo, mas kaysa ni ining gamay apan mahinungdanon nga atong pamaagi sa pagpasalamat sa tanang grasya nga nadawat nato, And also for that, hatagan ta ang atong tagsa-tagsa og kusog nga palakpak for a job well done. Salamat Ginoo sa grasya, The gift of life nga buhi pa kitang tanan. Busa, it may be a sad moment that today is the last day, but at the same time, happy and inspired because this faith, this good act that you have done, we have done, para sa pagpalawom sa atong pagtuo, the growth, spiritual growth, hopefully, be the start, if not a continued deepening of our spiritual progress. To keep going, to keep doing what we should be doing in the first place, which is to know God deeper, to love God stronger, and to serve God better. Mao manggay ka na ang atong padunggan as Catholic Christians. Mao ka na ang atong aim, that as we go along, hinaot, we know God deeper, we love Him stronger, and we serve Him better. Kay dili ba ang insakto at imanon nato ang atong pagtuo. More than anything else, ang atong faith, ang atong espirituhanong pagkinabuhi. Dili lamang sa panahon sa Adbyento, dili lamang sa panahon sa Lent o sa pagkompleto sa Misa de Gallo, kundili sa atong adlaw-adlaw nga Kristohanong pagkinabuhi. Gradually, it should become, kining gitawag natong a way of life. A way of life. Nga hinaot, dili unta usab matapos ang atong eagerness, ang atong enthusiasm, ang atong gugma sa Ginoo o gugma sa isig katawo. Dili matapos nganhi sa Misa de Gallo.
paningkamutan ta, no, to commit ourselves, like I said, to know God deeper, to love Him stronger, and to serve Him better now and forever. Sama sa tema sa nadungugta sa atong ebanghelyo karon, no, dili mapunggan ni Zacarias ang pagdaig sa Ginoo nga iyang nabati, nga iyang nasinati. Pait man ang iyang gikaagihan for a while, no, dihang naamang siya, apan sulod sa siyam kabulan nga siya dili makalitok, dili makasulti, gipuno niya ang iyang kasing-kasing sulod niining mga panahona sa pamalandong sa pamaagi sa Ginoo, nga lahi sa pamaagi sa tao. Gigamit niya kining panahon sa pagpamalandong sa kaayo nga gibuhat sa Ginoo kaniya. And hopefully, my dear brothers and sisters, we can apply the same thing for us. We should not let the discouraging things, we should not let the times when our faith is tested to lead us into despair. No? Let us use these challenging times to reflect in order to know God, to reflect in order to know what the Lord might be telling us. And going back sa kasinatian ni Zacarias diha sa pag-abot sa takna nga mibalik na ang iyang tingog, no, during the time of circumcision ni John the Baptist diha sa natawo na si Juan, no, nga atong nadungog sa ebanghelyo kagahapon, dili mapunggan ang iyang kalipay, dili mapunggan ang iyang pagpasalamat ug pagdaig sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Now kining tanan nga kinasing-kasing niya nga nabati o nasinati sa iyang pagkapuno sa Espiritu Santo. These are all contained, no, nahiusa sa iyang kining gitawag tang prophetic prayer nga gitawag tang Canticle of Zechariah or Benedictus. This prayer of praise by Zechariah is so precious to the church that it is prayed every day in morning prayer of the Liturgy of the Hours. Kining iyang madaigong pag-ampo, bunga kini sa kadugayong pagpamalandong, no, ni Zacariah sa pamaagi sa Ginoo. Fruit of Zachariah's many hours of silent reflection on the ways of God. Naunsa man ang mapuputan nining kasinatian ni Zacarias sa atong ebanghelyo karon or generally sa atong mga pagbasa, siguro usa ka importante nga butang nga atong mapalandungan nga kung kita nakasinati sa atong personal, naagit kita personal nga kalambigitan sa Ginoo. No, natay personal experience sa gugma sa Ginoo ngani sa atong kasing-kasing, ngani sa atong kinabuhi. Sa grasya kaayo, no, sa Dios, ato gayud kining ipaambit o ipadayag nga nasa uban. No? Ang atong experience, personal experience sa Ginoo, and I'm sure tagsa-tagsa kanato nagi kitay moments or experiences, no, sa personal encounter nato sa Ginoo nga dili nato ma-explain ang iyang kaayo, no? Ato gayud kining ipaambit ug ipadayag sa uban. Sama sa usa ka nga nag-ingon, God's love for us is too good to keep it a secret. No? God's love for us is too good to keep it a secret. Let us be bearers of good tidings. Let us be bearers of the good news of Christ. Hinaot ang mugawas kanunay sa atong baba, mga pagdaig sa kaayo sa Ginoo, pagdaig sa gugma ug kaayo sa Ginoo. Hinaot nga ang kanunay tang bation sa atong kasing-kasing ang gugma ug kaayo nga nasinati ta sa Ginoo. No? Dili ang mga negatibo nga balatian nga walay pulos. Hinaot nga ang tingog nga mugikan sa atong mga baba, no, atong malitok kanunay tingog nga magdalag kalipay, magdalag kahupayan, magdalag kadasig nganha sa uban og dili kadaot. Sama ni Zacarias, no?
ang iyang experience sa gugma, sa kaayo sa Ginoo, dili gayud niya mapunggan. Iya gayud ka ng isang yaw, o ginaot ingon na usab kita. Kay kitang tanan, tagsa-tagsa kanato, naamang gid kitay personal experience, no, encounter. Kung ato ka ng balikan permi. Usa nga, kung na may times nga malisod, kay naamang gid ka na, mga pagsulay, no, balikan ta katong mga moments nga nabati gayud nato ang grasya sa Ginoo. Isangyaw nato ang gugma, ang kaayo, ang pagkamakagagawom sa Ginoo. In short, my dear brothers and sisters, let us strive, no, by the grace of God, to make our Christian life an expression of thanks, an expression of thanksgiving to God, ang Ginoo who expressed His love to us in the most wonderful and extraordinary way from the moment of His incarnation till the time of His resurrection. Ug kining iyang gugma ug kaayo magpabilin hangtod sa kahangturan, wala kini nawala, no, nga ang Ginoo ni sang nibalik na sa iyang gingharian, wala kini mawala. Every moment of our life, in every day of our life, ang kaayo, ang gugma sa Dios naagayod magpabilin. Kay mao kana ang iyang i-promise kanato, no? Sama sa giingon ni Zacarias sa atong ebanghelyo, sama sa iyang pag-describe, paghulagway sa Dios nga iyang naila, no? Miingon siya nga kining Dios mubanwag sa tanang nagpuyo, sa mangit-ngit nga landong sa kamatayon, ug nga muagak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. The God who will shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and who